Arimen Production Center, mudalit ka ninyo ning tulumanon. What's the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngay abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Lipayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Lipaya ko. Tagpawa ko. Lipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanahin na lang ta. Di rin ako gusto makita ang laki pag imong kanino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan, kay nahasulat naman sa lapyahan sa panahon, nga bisan ang mga dagkong balod, dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan, nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Arimen Production Center. What's the style? Ako si Helen. Ginaingon, mahal ko ikaw. Apan mipiyak ka. Maungawa na gid ko mahigog mapa. Apan buutan kayo ang Ginoo. Kay mibalik ang tao nga akong gikamingawan. Kami gid ang gitagana sa kahitasan nga mag-uban ng ibabaw sa kalibutan. Mo kininay tapos kung kinabuhi nga di ako mahimong mahikalimtan. Sige na taon. Dahil sugta na taon. Dahil paita sa di. May sugta. Kasla di ka. Sagka 20 balik-balik si Ban. Kapoy raa. Oh, kasla di ka. Labi mo dali panahon. Saman. Di ko, uy. Pasalo ako, tasyo. Nasahit ko nga tinud-anay ka nga nahigugman ako, pero wa mong gud ko'y gusto ni mo. Okay, saan ang gusto ni mo? Ha? Katong akong amigo nga, Minyo, nga sila ro. Ano tao pa na to? Nganong nasahit man kang nakagusto ko, Ay, Lauro? so, sa imo na isulti na ko. Gusto ko, Lauro. Pas ba, Lauro, ay gusto ni mo, imo ni naa. Oh, Osyo. Oh, show. Tausyo. Oh, show. Si Lauro, lagi akong nagustuhan. O kung tinuod ka man nga nahigugman ako, syo. O saan? Nas Lauro, be. Oh. Nga iya kong panguyaban. Pe! Na siya dong tasyo. Huwag kang yape! Ano ka? Oy, ako siya giingnan nga si Lauro ang imong nagustuhan. Pero kursunada bagin siyang mupadayog panguyab nimo bisag kadaghanan nimo balibari. So nagpasabot lang na Helen nga matuod gyud ka nahigugma ni Mustasyo. Butan ba Anastasio, ma? Apan, wa na ko sugta, uy, kay... Saan man ako? Wa manggit kay gusto niya, bisag kamay. Nahibong sad bitaw ko nimo nak. Anong wa ka manggibisan gamay nga pagtan-aw anang Tasyo? Nga gawas ka buutan, di man sada batig naong. Kung ako pa'y nahimutang nimo no, sugton ko na Tasyo niya akong minyuan. Ma? Abi ko bakin sa akong bisita na. Ikaw magiging ini, Baytasyo. Ano ko sa inyo, bay? Importante kung pasultihan mo. Huh? Mo ba? O, bay? Oo, bueno.
Ni aram ta sa tunggos pultahan, nagsulti. Dali bay. Dayon diri sa sud. Dali, betasyo. O, bay. Unsa? Mo na gusto mo nga buhaton ko? O, bay. Bida. Dako kay gusto mo sila. Hilak di ko. Limang ka, in love kay ko niya, ikaw mo gustuhan. Sabi ko eh. Ikaw ko yung kalipay mo sa... Kalipay ko sa... Nga magtanaw niyang magmalipayon. Ah, kabalak nun sa nimo. Drama mo niya. Ang tinuod, Baytasyo. Dugan ako nga nakabantay nga nakagusto na ko si Helen. Ug swerte siya. Nga dili ko mapaymuslanon nga pagkalalaki. Kay kung barako pa kong pagkalalaki, gisakyan ko nagdako eh. Ang gusto niya, bughan na ko siya. Uy, apandili ko bay, di ko. Kay wa sa akong bukabularyo, nga mapahimos o babae nga wa ko'y gusto. Higla ka sad. Sumko, ana maginong layo. Anong ikaw pa may iyang gigugma, bay? Niingon siya na ko, nga kung gusto kag Diyos, sasakyan ka niya. Nya. Ngano di ba na ko, may laro? Di ba nga ako'y sakyan niya? Sagdi lang. Sa sunod si Manang, mularga naman ko sa Manila. Apan sa di pa kong mularga ha, magkita ko ni Helen. O gangyoon ko siya, nga sugton ka. Kay ikaw ang tinuod nga nahigugma niya. Kana bay. Oh, kana. Sige bay. Madang buhaton. Bangit taon ko bay, tabangit mo kauyab taon bay. Pasalamat ko ni Punaan bay. Kung ikaw ang mahibong tiktayan nga, magkahigugmaayon ni Silin, salamat kay ni mo. Dako kay ko pasalamat ni mo, bay Lauro. Okay. Pagkauwa man lang ka eh. Ayaw, sige pamugos ang yung imong gugmas babae nga way gusto ni mo eh. Ngayon siya man ka. Ay, samtang daga pa na siya tayo, di kumunong tao panguyab na taon. Kasi bay Lauro tayo, misaan siya na ko, nga di pa siya malarga ka nung Manila ko do. Tabangan ko niya magkauyab si Silin. Ay, ikaw. Ako manaluan yung mong anak ka oy. Hindi mo tayo, buong ko. Ha? Ano na siya? Kung siya gusto na ko, doon na inindot kong trabaho, daghan kong kwartang tinigom, unya, di yun ko matignaw, di ba tayo? Okay. Liwat mo ko mo, di ba? Oo, oy. Hindi ka batig na, unya, di siya ka batig og trabaho. Pero, tunay batig ni mo. Oo, saan tayo? Kanang imong ngan. Bati asa na yung ngano eh. Tasyo. Di ka pa yan ako ngan ako nindot kayo. Kwan, Raymart. Saan niyo tayo, Raymart? Raymart. Ano kasyo may inyong gigana ko niya kamo, Raymart? Kamusta danis nanay tao na ni? Kamusta naday Angel? Katinganay ni mo, Angel. Mo'y nagnani mo og Tasyo. Sa bati agad. Ambot nga nung mo nagipangan daw ni mo dung eh. Basta, usa nga sa nagdaog dimalas sa imong kinabuhi yung. Kaya imong nga Tasyo. Bati kayo, bati agad. Ako pa ikaw, no? Kanyang bati sa og ngan. Ang panguyabi. Kanya skikay ay, bati sa niya. Siya ang panguyabi. Panguyabi na skikay. Kikay Tasyo niya. Para sa iba. Ha, ha. Ang siya naman ha, eh. Manguyab ka niya ni Kikay. Kaya ako English Kikay. Sabi ko, anong Gusto Kikay? ka manguyab, ha? Di ko anong Masita Kikay. ko niya, be. Ako mamunguyab, eh. Ayaw tayo. Oo, lagi. Ito, Nawa tabi ng ka. kikay, burog yukay. Eh. Rubida. Basti. Ikaw lang pag-uyab ni kikay tayo, Raymart. Ay, sige. Basti. Nakaadi ka kwarta. Pag-uyabis kikay. Uy, Tasyo! Oy, Kuya Juan man lang tani mo ikaw manggod ning nanuktok. O sabay ato nimo, Dong Lauro. Ning. Ni ako nang kay gusto kong magigsulti ni Helen.
Sa di ba ko mulargas Manila, ugma? Hala, pagkawa ko magdahom nga mamisita ka karong gabi unas akong anak. Malipay kito siya dong. Dali, dayon diri sa sud. Tuwa si Helen sa iyang kwarto. Sayo tong ni sud sa iyang kwarto kay gikapoy tong panglabag panglimpyo sa bahay. Dali, uy, dayon diri, dong Lauro. Unsa? Na si Laura sa terrace nagpaabot na ako, ma. Namisita siya na ako. Pagtarang ma ba? Ayaw ko kumidya dihag sa ama anak, ma. Ay, tinuod lagi. Araw ka mo to o hala sige gawas diha. Adtoa siya sa terrace kay nagpaabot nimo. Mularg ada kuno siya og mas Manila. Makigsulti siya nimo. Basik iya kang panguyaban, ha? Sige, magawas na ko, ma. At doon ako sa Lauro. Lauro? Mao ka na, Helen. Wako mo aniha nga aron manguyab nimo. Kung dili ni ako, aron hangyoon ka. Nga, sugta na yung taon si Tasyo. Kay siya ang tinuod nga nahigugman nimo. Maluoy ka niya, Helen. Sabi ko bang manguyab ka na ako. Maong may anhi ka. Pero dili di ay. Okay mo larga ka naman kaha. Kinila ikasulti ko ni mo. Magpabilin kong daga hangtod ng matiguan ko. Tungod kay wa ko maangkon ang gugma sa lalaki nga akong kimahal. Nga mao ikaw, Lauro. Mao ba, ma? Onak, naminyo og laing babae Stasyo human siya misurrender sa iyang gugma diha nimo. Nanguyab na lang siya lain aron maminyo na siya. Og sa akog nasayran, mabdos na ang babae nga iyang gipakaslan. Kung mao na, ma. Nalipay na lang sa kuoy nga naminyo na gid siya. Ikaw, daghan mang lalaki ron nga nanguyab nimo. Wa ka usa nila nga napilian, ha? Wa yun, ma. Unya, matiguang na lang ka ani suok. Kinsa naman lang unya ang muguroy nimo kung matiguang ka na, kung wa kay anak. Mayo. Oh. May gabi. Na, doon na sa ilaing lalaki nga nangatahuran ay mamisita na sa tingali na nimo. Ma, di na ko mo dawat og bisita. Uy, gikapoy na ko anak nila, uy. Napay tayo si Lauro. Uy, hala ka! Siya Day. tuod, ma. Iyarong tingog. Niya si Lauro. Salamat nga may balik ka og nanguyap na kinako, Lauro. Kana tungod kay sa dihang dito ko sa Manila. Ikaw ang naakanunay sa kong nauna. Diha pa na ako babantay nga may luna ka di ay sa akong kasing-kasing. Magpakasal ta, ha? Sige na, Lauro, magpakasal ta. Magminyo na ta. Love day ko nimo. Kaya sige ko ganaw na anin dito sa Manila.
Ang kalami. Yung manggihagkan ako, ubos. Hindi mo kamat. Kumot kong boss. Lolo. Alibi. Bigay. Lamig tayo. Lolo. Hinaya lang ha. Sakit na niya. Ay. Wala ka taas ko, ana. O katambok. Ay, kapula ka. Ako lang na yun. Sige, hinaya lang. Agay. Agay. Hiner ka niya. Agay. Inay, mapad akong agay. Agay. Kasakit. Adi na madaoy sakit. Agay. Nagising ako. Agay, Lauro. Agay. Tayo pa. Nasakit ka na. Happy cute kay Kuso ng gabi sa mong kasal ni Lauro. Naguol ko dihang mipiya siya. Apan, kami gid ang gitagana sa usag-usa sa kahitasan nga magkadayon. Kay mibalik man siya siyang nanguyab na ako. Mao nga, kami gid ang nagkadayon. Mga kasama ang kaagi ni Helen dinhining tulumanon. What's the style? Kami gyud ang nagkadayon style. Kini mao sugilanon gisuwat ni Jay Badayos dalit sa RMN Drama.